So ako sa nibutan guys, kay murag nabasa-basa na gid hong ilok guys. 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 Og basa-basa. Hindi pa yung sa pangag. Sige po din siya. Kumbabit na ko. Inahay! Inahay! Inahay mga guys. Hi guys! Uutot guys! Uy, nakautot na guys sa mo. Gusto makahibaw. Pila ang nagasto. O ayaw mo balhin o ayaw mo ayaw ninyo i-scroll aron makahibaw mo sa detalye. O sa dili pa kung kinsa patong pag-ong nitan-aw karon sa akong YouTube channel, mag-subscribe na og ibagting og ikalimbang mayo og itusok na si host. So sa dili pa magsugod, ako sa ning i-off kay mag introduction sa ta para sa Maayong hapon mga guys, ubani na sad ko ninyo karong adlaw no, magpahimo ko og dili magpahimo. Nana jud nahimo na jud nga kalimot man ko pa video sa akong anak mao nga kanina lang akong ipakita nga hapit na mahuman ang extension nga kwarto. Kay sa unang mga guys, diri mi matulog sa salog. Unya mga guys, naka-decision nga ako butangan og extension room tungod kay para po dili po tungod para po nga malimpyo lang tan-awon diri sa sala kay abi ninyo mga guys kay sud ug guwas narami nagkalapag diri lapag so diri sa gawas ana dan diri ari mi matulog maulaw sad mi mga guys nga nay mga bisita nga makakita na mo nga lapag sige ra may lapag nya asay makablangkad ta tulog nga matulog maghagok bahalang maghagok basta dili makita no so karon guys nauna man jud ni kay na barog naman naghimo ni sa ako ang hadir akong ugangan ba anak. A few minutes later. Nabunol ko guys. So, nasayop ko. Sorry na guys. Kay pasensya na. Papa sa ako ang pares. Siya mo ay nagpanday ani. Akong sugo ka. Wala siya ilingaw kay. Wala naman po damong mother kay. Kanang ganin si Papa. Ulitaw na ni. Ulitaw. Wala siya ilingaw. So, ila-ila hasli. Mao din ang akong ugangan si Papa Pips. Oh, Papa Pips. Hi. Mao naka-decision ko diri guys kay dito sa taas mahadlo ko nga mga tagak ang mga bata, mga hulog kay habog ang balay sa among iyaan. So, kami diri nagpuyo mga pag-umangkon ra. So, karon guys, pwede rasad mo tan-aw sa taas o gusto mo, pwede sad mo na ko isuroy. Tara, magsuroy tayo. Matagak mo dia. Sa balay sa amo ang iyaan. So, Tabang sama. guys. Mana guys! Ana guys. Huwag matagay. Ana guys, mo ni badong sa taas. Guys, nagbitbit sa pusong anak. Sit-on lang tamo diri. Mommy ang second floor. So, wow! Ang unang kwarto. So, gani, kaduha kaso lang, napuno lang is duwaan kay kaning bataa. Silig og duwa-duwa.
kuanan sa niya og mga duwaan tampukan kay wala pa man ang tagiya tuaman sa laing dapit. So kunyara may manghilo guys kung maabot na sad siya. So kani amo hapaw-hapaw sa langa paglimpyo. Dili sa final. So ika tulo. Muni guys. Muni. Walay pay higdaanan kay kunyara man mabutangan og higdaanan kung mabutang ako ang hiyaan. Muni tiris. Muni tiris guys. Uwan mabasa. Guys, magsinamok sa Hello. Hi guys. Hi guys. Nalaag ni guys. Mami ako mga igagaw guys. Morning. Tor. Muni ikaupat o ikalima. Sinta mi guys. Gitor na mo si guys. Muni ang third floor. Third floor. Third floor. Guys, so guys, a little rooftop guys. Bahala na to nyo nga. Madapa pa. Madapa. So, makikon lang daw mo sa last guys. Dili lang rin. Hangat guys, may taas man eh. Balay sa mga iyaan. Mao. Halang man pinag. Oh, diri guys, mao ni ang rooftop. Makita diri ang tanan bukid. Oh, makita ang mga muto-muto ug mga syudad. Oh, SMC side, makita ra tanan. Crown Regency, makita ra jud. Gihangat ko guys. Mao na nga. Kay taas man gud. So, karon guys, manaog na mi guys. Mauna ni last. Mauna ni last. Dili guys, makasihan na guys. So, nakita na ninyo guys. Hanap ko dili. Mauna ni guys. Pagpunta na natin. A few moments later. So guys, nanaog na dyan mi guys. Kay perting hangata guys. Uy, pero tunawa ang bata guys. Bisa perting taas sa biyahe. Wajud gamata. So ako sa niibutan guys. Kay murag nabasa-basa na kitang ilok guys. Basa-basa. Hindi pa yung sa pangag. Sige po din siya. Kumbabit na ko. Inahay! Inahay! Inahay mga guys. Hi guys, kuotot guys. Uy, nakautot guys. One eternity later. So guys, nibalik na ta. Karon, tukin sa tong nag-abang o gusto na jud nga makaibaw og pila ang cost og pilay na gasto. Ako nang isulti kay nakahibaw jud ko nga ganahan na gid mo makibaw kay nagpanikad na or basin ibalhin na ninyo kay murag gilaay na mo din ha. So mao day ni ang akong nagasto. Upat ka plywood og 1 por 2 7 ka buok og 2 por 2 8 ka buok. Sakto ba pa? Oh. Ang sukod is 8. 8. Oh, so, kung gusto pa jud mo nga mangutana og tagpila, ang ako ang plywood is 235 ug 4 ka buok, dala na na sa kanang portahan. Ang kanang 1 por 2 mao na siya ang gipang babag, mao na gipang ali-ali or unsa ba na gipabarog. Gi-brace, dili brace sa ngipon ha. Basta mauna na, babag-babag na lang mga kabisyo kay Bisaya man ta maglisod man og ang akong dila og pronunciation kay kabaw ka Bisayang dako. Mao na jud ni. Oh. So, nagaba nagkaihitoy, stop sa. A few minutes later. Sa akong ugangan, siyempre, na martilyo. Martilyo guys, og
kanang drill nga pangbuslot, hand drill nga electric, og lansang, og gabas, og kahoy, og kaning say nga na ni ladder kaya tungtong para tus babaw kat mao na siya. Kung wala mo yung mga gamit, pwede ra sad ta manghuwang sa silingan, or kung magkuha mo panday, ilahan naman ang gamit. Di jud mo makaproblema. So, abot kaya sa bulsa o isa to? Abot kaya sa bulsa. Oh, ay siya, di taman. So guys, mao na to, nahuman na gyud. Nakita naman siguro ninyo ang balay sa Amngiyano nga dito na ta sa taas, ampo na kang amo na kang suroy. So ninaog na sad og ako sa ning humanon kay murag hapon naman, murag di na madasa kaya. So, karon maghunong sa ta kay basing ugma na pod ang sumpay. So, atangi lang ninyo guys ang amo ang sunod na video para A few minutes later.